serial killer ba? Ang iyang target ra pormintik pros mga bayot. Yeah, pagpatay niya sa iyang uyab din kay iyang ikaon. Describe niya ang lasa sa boobs ba? Ang una ka nang grabe katambok nga baboy. Nanay pagtanong sa likod yun ay gagukod sa murag sa dako bitaw. Ganahan na mo. Ambak din sa iyang kan bahigdanan, bukotabol, ana nga nino. Parang inana ba yung kitabo karon ba kay. Wala pa gyapon na piso. Ito na wala na sa tungotok na corruption. Si sa kay mas dako pag kwarta ka libron. Alright. Okay na. Okay na. Kaya random kay nga kuan ba? Random kay sa nga topic ba? Unsa yung maingon about sa kuan ba? LGBTQ. Yeah, Pero yeah. topic mo gano ba? Yeah. Nato yung mga amiga nga Gani, kan ba amigo. Gani. Pero inig pa ngayon kasi imo ang kuan, sa imo ang kani. More comment bitaw nimo about sa kuan ng LGBTQ nga community. Unsa yung kuan? Unsa yung mga ingon sila? Madawat ba ka sa ilahang kuan? Murag kuan ba? Tribo-tribo ba? Sila na sila tribo. Nga sa ilang tribo, na sila tradition nga na magpangasawa sila mga same sex nga marriage. gender. Okay na sila. Basta lang dili lang tanak kuanon. Hilabtan. Kung sila po dili manghilabot sa tuwa ana ba? So, na sila kuan dira boundaries. Pero sa ko gyapon may nana magyapon. Speaking of kuan Sam, LGBT. Kamanday nga nung si Trump kay daghan kag haters. Ano man? Di sa suporta sa kuan LGBTQ. Okay? Yeah, legit? Murag. Ano ba celebrity ra. Kabulong sa tinod pero sa ako lang una kay daghan kina nakuan saya nga suko, daghan po na ganahan. So ang katong nangasuko saya, nanagito sila sa panig sa kuan LGBT. Gani. Di wala na yang si kuan guro. Ay napamaguro ang same-sex marriage sa Amerika. Nagapon. Pero di na siya gasuporta ba. Murag kuan lang, murag balay para saya nga kuan. Murag para saya lang nga kuan. Perception sig. Dagan maginana ba murag pero pareto hanggang kuan no. Kang Duterte kay so na di ba kay iyang kuan kay le pa diyang pananaw pud niya kay ang gusto pud kay kung inana ka di inana ka sige ah. Katong kuan, gi-interview sa ni kuan ni Vice Ganda. Si wala ko puntay. Ni ora ko. Gi-interview ni kuan ba ni Vice si kuan ba Tatay Digso. Pag-interview na araw. Usukan ba musugot ba ka sa LGBTQ community? Okay lang. Okay ra daw saya ba nga buga na kanina murag bali para saya kay murag okay ra gyapon may exist ng nana bitaw. Lahi gyud kuan pananaw mga ang uban okay ra na para lugar kita mga straight. Para sa tuwa murag okay ra bitaw gyapon nga ba sige. Kanina na ikuan mo natin mga friends gani gyapon nga kuan. Dili straight kuan sila curve. Kurbada. Curve ila kay ni tipas. Ano nga tong salida nga kuan katong serial killer ba? Ang iyang target ra porminti kay kuan. Pros mga bayot kuan nasa Netflix. Jeffrey Dahmer. Tinod na siya nga kuan nga nahitabo nga case ba pero gihimog salida ba tungod kay murag kuan real kuan lugar. Iya yung mga kuan gyud tanan bay kay kanang mga bayot. Ina lagi na trip search gali. Murag iyang unsa lugar niya uso mo gina sa una wala gabantay 2000 Cannibal? Milwaukee Cannibal? Panganon mo serial killer and sex. Netflix lugar na ba? May maragi kuan niya, yung story niya. Sa story niya gihimog sa lida. Grabe ka daw. Grabe. Creepy. Kita na buga kuan ba nang magunahon kag bisag unsa nga. Murag kuan bagid ba kanang murag wala ba? Daga 17 ka book. Grabe man. Pag December dato ba ya? Pang chap-chapunan niya daw. Binitanaw gali tungod kay kuan kayo. Murag dark lagi nga story mo binitanaw na sa Netflix pa gyud. Kaya sa lugar niya pag kuan daw ba? Kanang murag iyang pagkuha bitaw. Ambot sa iya madala niya. Murag na gyud sa iyang utok ko bay. Grabe ka daw. Nga kanang dapat yun gid ba? Grabe ang serial killer sa kan magbayad ka palayo sa iya. Edak pa naman siya. Okay na. Pero wala pa sa giwan ba? Wala sa death sentence ba? Giduan na? Ay, wala ba Wala. Unsa man? Gikuan na siya. Sorry. Gidako presa no? Ay na ba na? Ano kang kuan mga ano kang ganang inana ba ng mga proven nga mga killer gid. Dili sila mga kuan, dili sila mapataw na death sentence. Kuan sa Japan ba? Nga wala gipriso gali Sam. Naidulan pa sa tao ba kay kita kuan ba? Kung kuan atong grabe ka dark is nga kuan. Kuan kapangawon sa tao. Gani. Di ba tayo mga chicks pa gyud, mga chicks. First victim niya to yung uyab niya. Yang uyab. Grabe ka daw. Sa story pa lang daan ba may imagine ako bay. Ay na to i-describe niyang lasa daw sa tao, Gani na.
Pwede pong datua guro to nga tao guro ba kay Gani. kuan man kayo grabe connection yung papa guro ato perting datua. Sa kinsa na rin yung nga babae ba yung mga foreigner din halusa bitaw. Pagdalon niya sa iyang kuan, urag uyabon niya tapos tap-tapon na yun. Kaunon butang sa rep. I-describe niya ang lasa sa boobs ba? Ang lasa daw ng boobs bitaw. Kaunti ka nang grabe katambok nga baboy. Pats mo bagay na to. Pats mo to. Nang pwede katambok. Yati. Sabi mo nakatripping. Laing ito ba ito pagbasa na ato ba? Yan, kuan lagi daw kanang kuan tinuod ba? Based na true story lagi daw. Sa ngalan niya daw kuan daw. Cannibal Japanese man. Pero AC Sagaw, also known as Pang or Kobe Cannibal, known for the killing of mga babae ba? Mga chicks, no? Mga chicks kayo. Atong ni kuan siya ba atong ni mamay ito nadakpan sa gawas. Atong gidakop siya sa gawas bro. Okay, bisag dito kay ginabuhat niya yang kuan. Gibuhaton gyapon niya yang kuan niya. Kung gibuhaton na sa Japan, di ba? Atong pinakaon niya sa Japan man to. Kaya uyab. Wala lagi daw tug kuan galit-galit daw kuno ba nga niya. Kuan na sa iyang utok lagi daw. Yeah, pagpatay niya sa iyang uyab din kay iya ding ikaon. Kaawi ka bugo do. Nya tong pagkakuan ba? Tong di ba pagka man namatay. Ikuan man sa aton, igawas pa man sa adto. Gawas niya dito na pa din sa laing nasod dayon. Ang birahan din katong babae na po dito ba. Yun niya. Wala kita yung uyabon din niya ding kanin bat yun. Niyang kaunon. Abi ka daw na warag livestock eh. Katong yung pagkuan niya to din pag ganing katong story kato siya tong pagkuan pagdakop katong pulis nga nagdakop siya makikuan man siya kanang gi-raid. Okay. Apartment nga klase sa kuan ba. Yang balay. Kuan daw reklamo yung mga silingan kay kuan daw murag stinky na daw kayo. Nabaho na sa yung nabaho na daw kuno yung kuan yang room daw na. Nya kanang natay kanang times daw kuno nga murag gaaway na. Tabi parade, pag-raid sa pulis. Siya ato nagtulog mo siya do. Pag-open sa kan lagi, pag-open sa iyang kan, iyang mga gamit. Puro lagi daw kuan nga ng mga picture ba. Picture ato yung mga gipang kuan, yung gipang patay bitaw. Open sa kan ba sa refrigerator, dito ginakita ano. Display lagi daw tanan na yung mga parts ba. Lawas niya. Ang refrigerator, kaya para andam na pang kuan, luto. Abi ka daw do. Kalaga sa iyang kuan ba, barkada mo ba, kalaga. Amigo mo ba? Gisugod ang kwag beer, refle kwag beer. Kable ni mo. Bag. Say reaction ni mo. Di na nako masyado ang ref bay mulaga. Ngurog zero ka na bay marka na murag gikurat to. Ano, kabre ni mo bitaw. Samot nag-ulo ka tanaw ni mo dito. Magay sa ni bro, prank lang ni. Prank lang ni bro. Kaya pag tanaw ni mo sa likod, gidala na kuan din. Prank. It's a prank. Nanay Silio bay. Was nagulan. Dunggan mo atong kuan gyurani. Ba? Way mo dunggan ang kuan do. Okay ra. Pero grabe kito ka batik gid bay. Kuan, listing sa si killer. Nay, mga bata pa ba? Mga bata pa sam kanang grupo bae ba? Mga upat ka bok sila. Nya ang katong kanang leader nagsilos bitaw atong isa ka bata kay ang lalaki daw kuno kay na daw siya gihaglain so nagsilos siya. So nagplano ang katong leader ba sa katong ilang grupo bitaw nga kanang patyon na niya bata ba grade 5 nagplano na sila patyon sa ilang bata nga katong lalaki bitaw. Tapos sa lugar pagpatay na atong kwan mag-gloves daw sila. Pag magpatay magbuhat daw siya kanang suicide note para ingnon nga orag iyang patay yung kagulingon. Yawa kayo. Namay nakadungog kato kay sa CR man sila nagkuan nagistorya. Katong babae nga katong nasa CR ni daga ni uli kay kuan kanang giingnan niya yung mama ba. Na daw kuno mahitabo nga kanang kuan kanang nagplano daw kuno patyon tong kuan mo to tawagan ng pulis. Tawag sa pulis gipangdakop din tong mga bata. Hilak sa police report bay. Hilak daw ang kanang tulo ka bata. Pero ang isa daw nagkatawa. Gitawa ya. Kayo murag ka ng joker ba yun na. Murag na sa iyang magna sa sistema ganyan. Sistema murag villain mindset na gid ba. Joker lagi kay kuan bata pag iyang mga kaban nang hilak na kay gipapulis sila. Siya isa dito chill ra kayo katawa. Galing dagpan kay lito. Lain ba kay patirapi guro nila ba. Oo kanang kuan nato kanang sa mental health na to sa kuan ba sa siguro tog tan-aw guro sa lida ba. Murag parehatong kanang sa diri sa Pilipinas ba. Atong nagkuan atong giampon ra atong babae. Na bre. Ay. Kasi katong kan ba tampon ra ba? Unsa to nga kuan nga pamilya oy? Limot ko ato eh. Kaya maigsoon. Gimimki mag ito. Oo tong kaya maigsoon kay gipkan, gipatay niya. Gipatay.
Nagselos siya. Yampon na pagid sa bay. Grabe ka daot do. Pila ra pag ito siya kakuan dito, mga pila ka years siya dito. Kuan ba? Ay, papa nag-years, no? Oh. Kuan na to may nag-years nagyabon to. Yeah. Yan sa Ituring sila nila badlungon pamilya, ba kay iyang kuan, iyang gabatanawon niya nga salida kay puro mga kuan to. Patay. Oo, namatay patay mga kuan mga haras kay mga inana nga mga kuan ito, inana nga mga salida. Abi ka daot do. Pagpatay pag niya sa iyang kuan ba, pagpatay pag niya sa iyang kuan ba, yung mga igsoon niya. Chilyo ra pagid abi ka daot do. Warrior kay niya. Oh, yeah. Naman kuan na to, nabi lalaki ato. Buyab nga gikuan. Di yung tumboy ba? Laki to. Laki to. Nya. Napay lalaki ba yung iso na to ba? Wala yung mats ba? Wala yung mats. Ikaw ra ko no. Wala siya kandam nga. Kalit na ba? Natulog ba gid ito siya daan. Wag nalimukawan ba? Agi dong gapag. Patay ba? Kita gato sa kuan sa MMK. Sa MMK ra mo na kita gud. Sa kuan lang kanang story lang niya kay kuan mo kaysa kanang weird gyud. Kuan pag dato bay. Kuan namatay na tong duha ka kuan. Magsuon. Gi-court na ba? Dili pa sila ma-priso kay bata pa man. Ito tong play lang edad ato yung mga 16, mga 16, 17. So, ang una na priso gyud ato kay ang lalaki pagka 17 niya kanang gikuan ba, girehab pa siya ba. Pero pag 18 dito na dayon. Dito na siya gipriso. Balen siya prison din. Tapos ang sunod din nato ang tong bata pagka 18 din niya, gipriso na po din siya. Nya. Kuan lagi daw, tinutuka sa sila ba? Okay, pag hatol na pag priso na ang katong bata, tindog na kay kuan na sa prisuhan. Ningisi ra man ka din siya sa kuan sa katong mama. No. Hours. Grabe ka daw na. Butlaw tinod ba to? Sa mo gid yung kuan daw kanang kuan sa iyang mama kanang iyang mga POV niya. Oh, yang POV ba. Ningisi ra sa iya bay. Grabe ka daw. Kuan gito ba na murag grabe gito ka weird. Oh. Yang butan mo yang kuan no? Butan kay yung ilang ginikanan sila bro. Butan daw mga tao kay syempre nag-ampon pagod. Gali. Nagod sila kuan. Nang sila anak na niya nag-ampon pagod sila isa pagod. Yeah. Mulyok ra kay. Kasi paan lagi na. Kasi muwala ni nong niya. Naragyapon nga tubang na gyapon sa ko. Right. Dahil ito ginatong nga weird nga ano. Dahil kanang mga patay-patay nga kuan bo. Scenes bo. Nagani kay sa tos kabang lasan kay dakpan nag-drugs eh. Atong dakpan sit. Atong dakpan sa. Sa wala. Wala. Scary. Mong kamo guys. Scary. Mong kamo guys. Ay mo pag sulod ang mga inana ang mga butang kay. Sa kay kuan ano kanang tama no. Buga experience. Oh, gani yung testingan na. Curious. Na-curious ba? Yeah, wala na. Ano sa kuan, ano sa lista rin ba? Ako na curious lo. Kasi mo testing niyo. Tokhang. Kang may bantayon na sila ng mga kuan, kanang mga apelyido. Wala. Nga, o pa yung testing yun na ba yung kibukin ay ka try na. Baka try. Lasa. O di ba ko mo try po. Ang tama mo daw na daw. Dili mo daw ang lasa. Yeah, wala man sa lasa daw kay ang sa kuan daw ano. Murag ganing murag shot daw kanang pating paita pero murag ngayon gana kay ihang kwan effects. Yan eh. Unsa pa na? Horror story na lang. Na kay na experience nga ganang kwan ganang murag dili gyud ningon nato sa imong kinabuhi. Oy. Katong sa kwan. Katong high school high school. Oh. Uban legit gani siya nga storya ba legit. Storya gano. Nagato may gan ilang Ilyakim sa natong nagipabuhat. Pati katong kwan tong high school tanga. Ay nagbuhat mo mo na to. Nagbuhat tong kwan tong kwan horror movie film. Iba natin na short film mo kay kana mo ang agenda to ay suspense. Hapon naman to ba mga 6 na siguro to. Kay kwan man to ting panguli then gikuha din ko nila sa balay kay nanangit pa mo ka mama do sa office. Pagpaingon na to sa kwan, pagpaingon na to sa TTI. Diri pa mi ato ba. Kwan gando kana marag taligsik bo. Kabantay ka dito sa kwan bitaw. Dito sa ning pasaka bitaw dito sa kwan. Pag ani mo tulay. Dili pag nawag pagsaka. Di ba tong katong patag bitaw nga street. To ba ulan-ulan. Gana mo ba ihi usok kwan tigas dalan nga sa left. Ubay ko dato ako si Kiboy. Dili ko ba na may sa to si Reklam niyo to ba. Masakay kami ato sa isa ka motor. Ana da Arab Street do. Katawad kay tingala ko na may kwan ba. Legit gid ba nang promise lagi na. Kilatan mo karon sa lugar. O kanang ay kwan ba kanang nangangurag na bitaw kanang kwan bulang nga kwan gakalayo ang gikuan sa
Lagi tinod Na legit istorya na lagi, bay dia. Abi no ganang kuan to kanang bitong kahoy. Ang kahoy nga gibutangan og kanang murag kalayo. Ana, then magkalayo. So tanaw ginag-ayo ba? Wala may kuan ba yan. Ganana pa igwato sa akong mata ganiyo. Nga akong gikuan akong gana sila. Dugay mo kanilingi silang kuan ko dato silang kiboy, dugay kanilingi silang kiboy adto ba yung gana. Uy, tanaw sa batanaw ganana ko sa batanaw turo dito. Dugay kanilingi ba kanang nag-iya kanang pasilong ba kay tabon-tabon lang kay taligsik. Tutok gino siya kayo ba nagkalayo. Nya pagkatawdag nga tang naikuan lang kan nay kan ng sagbot na din. Sagbot. Paglabay na matong sagbot ba nga makita na mo to na nawaloy. Nawalag kalit lagi. Abi ka daot na. Ngaya pa rin ni lingi sila ni nga. Aman. Wala naman na. Labyan na. Okay. Abi ka daot lagi na. Dia pud to dapit sambay ya tindog yung balibor sa mo. Yaw lagi. Request na experience. Kapinunan gyapon sam. Kapinunan. Kanang nagkuan mi yato mi unahan pagud sa kapinunan. Ay mo to dara ba. Rough road man sa dia. Sanay. Sa dia dito mi padulong pero diha pa mi sa kapinunan. Talagsik gamay non. Pero tingala ko ba kanang abi nung nagdaob ra ba? Ang kalayo bitaw kay kanang urag na race ba? Urag na sa kuan bitaw na gibutang sa lamisa ang kuan tingala pa ko ba? Hilang hinaling ba? Kuan gyud lingin mo yung gayo. Di mo yung lamisa. Gani. Wala ang color sa kuha. Sa mo. Wala yung kanang wala gyapon. Wala ang kanang sa sulod din yelo sa kanang murag pattern niya. Tingala ba? Yati. Ya, lain king kan ba? Lain king kalayo ba? Kanang murag kuan bitaw kanang gana bitaw gana. Kanang murag kanang kalayo kanang murag bitaw sa salida bitaw kanang gano. Oh. Kan kay baka nang shape kistanan bitaw. Our shape kanya walay aso boy. Digi ko mo tuog sa akong tanawan na to bay na tingala ko nga first experience diha dapit na. Walay aso boy grabe ka dot kay ano lingin kasi niya walay aso. No. Pero kanang kuan gyud siya walay kanang mga naong kanang kuan gyud siya kanang kalayo ra gyud siya nga pure bitaw. Kalayo ra gyud siya nga pure bay. Lo. Payon mi ato sa kuan, payon pa mi ato magbuhat og short film. Nya suspense. Payon lagi naman dito lang kuan lang Ilyakim dito mi ato nagbuhat ba. Buat na may daraw niya. Pahinga nagkangit-ngit ba? Na may sa taas. Sige na may gawin na ito buat ng mga video. Hours ba? Nya. Kan kaya ba? Nahin ka ng mga times dito sa kanya. Nahin ka ng mga gadlock dito kaya nga moment dito. Nya. Hinumduman din mo ito inato. Alay na. Pero kato siya na. Kato nga kan. Kato siya nga pangitabo. Saan kita na itabo sa mga. Wala gito siya. Wala ito experience na ito. Kanang legit. Gito ba? Promise lagi na. Na to grabe ka hadlock yung na itabo sa akong kinabuhi ba? Balay sa auntie sa liluan trabaho ko bago pagyud bay mga last year ito bang ko nagpuyo sila pagabot nang gikan sa kabanglasan pagbutan ako sa mga gamit manggod natingala ko nga mura mag kuan bay kanang naitaw bitaw diha nga kwarto sa kanang nga kwarto diha gatulog sa kuan si akong auntie muagi pa ko siyang kwarto ay makaabot sa kwarto so mulakaw gyud ko dito sa kwarto natingala ko bay murag na may tikaw-tikaw diha sa sulod sa kwarto bitaw muagi ko pag-adto na ko nga tingala ko oy ma, may ngudto. Yan ako ba? Yung umunitaw. Umunitaw ba eh? Tingala, ay ate ako, rumutong imagination, no? Pagkakuha na ito, nagtutbas na ako, kay mulakaw na ako. Nambot nito si Uncle. Ana si Uncle nga. Nasyak siya ba? Ganin na mo? Yan na naman. Ganin na mo? Ayo, wag sa'yo, mangyayang gingon kay, wag grammar ba? Ganin na mo, dapat ganin na ka. Ay, ganin na ko yaw yung mga kuwan, taot-taot, kay kuwan. Mulakaw na po kukuran sa trabaho. Sige. Nagkaon na mo. Nito na mo. Mo na. Ito, nagtrabaho na ako. Trabaho ko diyaw la. Ito si Uncle, yang gisulti kang kuan. Akong auntie. Siya akong auntie nga kuan. Nado ko ko'y kauban ganina. Kinsa daw kuno to akong gidala sa balay. Kala ko ay buwan. Mo kuan ma. Wala man gi. Okay kauban. Mo gi dala dira sa balay. Kinsa mong dalon dira. Ay ahak. Kuan daw kuno bay. Kanang taho daw ko nga tambukon. Gatubang sa kuan, gatubang sa rep. Lainaw na. Awards. Bagay na ko atoy nang selfie rog. Kasapan po ko niya bakay dalaw daw ko nga kuan bitaw kanang laki nga kanang naka-color white. Ay awards, naka-color white pag. Iste, kuan gid ko nagparamdam nito. Ingato gid ato yang ilang kuan dito kanang ayaw ka kabalo ba? Sa inyo again sa inyo? Dito sa dito nga balay. Ginainan pa ko sa akong mga gagaw diya nga. Wala ka nahadlok dito. Rich, wala ka nahadlok. Wala man. Sali kadlukan diya. Na may kwan diya. Nang bisig kaparandam si Lolo diya. Nanawa. Pagkakuan nga ba, yahak. Basig na giday. Pili mo sila mong hilabot noon po. Murag silang parandam ra. Proven Proven ba yun? Marin taway ka nang murag di na din kayo kumahadlok o kan mga
kalag-kalag. Ate mo Ba kay na. Ya tay. Nay ka nang ano, nakatry ka nang murag kan do. Kana murag ka nang lugar. Ikaw madto kag kuan. Nang paingon pa ka sa kuan ba. Lugar ako lugar madto kag Banglasan. Yan pagawat nas ka Banglasan kay matagbuan na siya nga tao. Kanang murag na sa mga noon na bitaw pero wala pa ka diha. Good, wala pa ka diha pero mo to nga paingon pa ka didto. Nga drive nang murag sa mga noon na kay murag inato na daan pero ay sitaw ka na. Deja vu. No, murag na Deja vu. Nga pag-abot ni mo dito kay ano naman to ganina ba? Ana ba? Mo naman to ganina ba? Basig deja vu na kay. Ano bitaw? Deja vu tawag. Grabe ka daw to pag sulod nimo. No. Kuma naman to inato niya. Sakto kay katong imong ginon na bitaw kay inato yun itabo. Ya, grabe ka daw. Nana po ginikuan karon diri dapat pero. Amana na ba na sakto. Ya sakto bitaw. Luyo. Nya timing kay kanang kung unsa yung ginon na kay mo gibitaw niya katong apil tong tao, apil tong tanan gyud sa kan area ba. Ano yung final destination nga tanan sa area kanang pagkaman lang yata imbes nga nang muli ko kog pamerkado street ko. Street ko ya. Wala na gisunod daw ang ginon na. Wika kon. Street do ya, tipas eh. Imbes nga payan sa merkado kay ang kaya ako permian na kay sa merkado bi og gagi kay tan ako mga kuan ba say na wala ilek ka kay street type uli sa balay kaya na way katry street na wala taas na ba paminaw ni mga yaw laina ni murag uncomfortable ito kasi paminaw ito ay street ko uli wala nga talag sa mga nang baklay ka ba niya say man una kay yaw signay mo kan sa kay pare say kanang pinaka mas weird ba kanang nasa daalan nga kanang kuan nasa daalan lugar kanang maguna kay nanang kanang murag nagasunod sa imo ana bitaw. Wala paminaw nimo. Na paminaw nimo kay murag nagasunod der. Bisul kay lingi kay mulingi. Kanang murag kuan na lang murag mobaklay na lang paspas aya ka mulingi ana. Or masay mas weird kana or kanang nakasabalay nga murag feeling nimo kay murag nagatan-aw sa imo. Mas weird ang nasa balay ba. Mas weird. Pero di na kadagan kay ay mong balay ba imong gananan. Okay ni murag feeling nimo kay saan ka naon ni. Mas kuyo na mas weird no. Mas susugot pa kung lakagong gawas kay sa balay. Gani kay una sa gawas kay pare na kuan may dalag sa na. Tabo na sa kuhay kanang una ba. Tamo dagit-ngit kayo. Murag feeling nimo kay look ba kaya ni mag action kag paspas yung baklay. Nya murag feeling nimo kay murag kana mo tindog nang balaybo kana kay murag mo kan maka-jogging ko ba. Grabe ba. Nya pag mo tindog jogging ko pina siplat din sa likod na pinana ka jud. Para sa movie nga kanang mo tanaw ka sa likod nga dugayon yung tanaw pagbalik yung tanaw kaya siya matubangan ito. Kana lang kanang kana bitaw nga mindset bitaw. Pwede na kami mong director sa kon horror movie wa kay mo film mo gini mo ang kuan kadlok. Kadlok kanina nga mga yung tension kay nga tensionado kay Piskot gigit ang kuno kanang bisag katong trailer pa sa una wa nga tong lights off mo no lights on. Hadlok nakikita way kanang gani no. Dagan kitong uso nga clip gali sa TikTok. Ang clips TikTok ay nang lugar sa walang balay. Yang palangon ng suga. Pag kita sa kanang anino. Yung sugaan bag wala. Palangon na pud niya bag nanapod. Yawa. Motong nasa kuan atong gisuon-suon sa kuan sa movie nga Lights Out. Ano na to? Nana, yaw di na palangon na suga. Wala kita way kanang biskot kita kanang to siya sa murag Silvia na nang kuan ba kanang buat-buat sa TikTok ba. Palong niyang kuan suga bag ni anino. Pasiga sa largo. Pagpalong niya, pagdagan sa largo, paano siya kanang gilakag din sa sanyo, gilakag. Silvia na anino nga nakaitaw na tanan mo. Gilakag sa sanyo tapos ambak din sa kanang ambak din sa iyang kuan bahigdanan. Buko tabol anang anino. Wala, wag napsan niyo. Makita ni mana magadiretso na kadagan bitaw wala na katong adlok-adlok nga. Ano pa nimo ba para sure. Buya kay tay dagan kay katawa to na. Kay kurag kuan bitaw. Kay kuan na shield na nag-shield na inakas ko nang anino. Kasi katong damgo na so damgo ba nasa damgo bitaw nga kanang horror lain ginayana ba. Pangit kay bay kapuyon kagayo. Pag matanaw kay paspas kay heartbeat ba niya. Hangus kay ka. Git ka nga kuan. Murag mo nga ginawa go na nabay kay murag nag-utong man no. Yabi kay kadaot kay
Wala to ako kay. Ang pinaka-doubt gid sa ang naramdaman niya. Ay nang dili na malimtan nga dam ko kay. Nanggigiti ko ayo. Ay. Okay to. Kanang sa unsaon ni mabitaw kay ibot lagi no tanan lagi ato way na kayo. Ang pagkuan kay kanang marag pag-respond sa akong kuan marag lugay kanang sa akong karakter lugay sa kuan dam ko pag-respond. Gigukod na ko ditso way. Walain kay bagay. Yung sa una kay anong gadagan mo ko bay. Episode 1 pa lang kuan. Anong gadagan mo ko bay. Nanay pagtanong sa likod ginay gagukod sa marag. Ano ba tang marag sa dako bitaw. Ganaan na mo. Nya gikapoy naman ko bay. Ang gato bang ayan abi na kun saan ko gigitik ko gayo. Dahil katawa. Nagkuhan na to kay dami na pong dili gilok na di na gilok pa kadugay nga mo gilok gyapon mo. Ako na pong gitulod dagan na mo go. Ngita na ganan. Oh. Dagan ko ba nya ang gilabay bato. Adi madutlon boy. Mata dagan dagan lang yato ba nga pagdagan no. Punit ko ganang bato, labay-labay na nisulid ko sa balay. Magtanon no kay walay mga kutsilyo, walay mga sundang ana no. Dagan na po ko ayo ba nya. Gani ka joker lagi paggawas na sa balay kay na building sa matubangan. Ato gikan ba nya. Saka ko building. Nya kapoy ba kay nang saka sa kan biagdanan. Dagan na ko ba urog mamatay ginawa lagi daw sa undam ko. Ya, pagtanaw na sa likod. Bisang saan lagi nagsumbag ba kay wala namang choice ba hindi man ginunsa. Kanang manggitik gyapon mo. Di ba kadagan og kusog ano, murag gulutaw. Murag kanang magdagan ko, kay murag mo hinay, murag kanang di ka pagdagan nimo kay murag imong dagan kay murag baklay. Ya murag nana sa imong likod ba, bisang saan ni magdagan kay di ka kadagan kusog dito. Mata pagsaka na sa building ba no, last na nga testing. Last na testing ganana na gusto ko ng dagboy, ganana na para mamata mo. Mata mo. Kuan gyud na urong kay urag kabantay kana. Ano lagi abot ning kana nanay ko anay kanang gitik otro. Nana sa pinakataas ng building. Yawa lagi to bay mo ang murag kanay murag last resort lagi ambak lagi ko building eh. Yawa pag ambak sa building kay way sakit bay pagtugba. Ang lagi na murag wala ra ba? Pag murag wala ra. Pagtanaw na sa likod kani ambak og kana piltong kanang kando. Gawang gitik. No. Yeah. Kaya magambak niya kanang hapit ni sa paingon ba ya murag kanang gigil ni murag mamata bitaw. Ganana yun ang nong ganana na kayo. Laparo na yun. Kuno. May gani kay nakamata ko ba mata lagi na dagan kapoy ko. Pag mata no kay anak ko sa ngatyo. Uy. Siya rito ng gitik day. Gana. Uy no sa mong kana. Ano na yan? Ano dati? Ano ginagsiya katawa? Nagkatawa lagi daw ako natulog na. Grabe ka doubt na. Bata pa ko. Kuan kanang katisting mo nang grabeng katawa sabay sa damgo. Kanang sa tinod nga grabe nang katawa. Kuan bay bata pa ko kanang kadumdum gyud ko ato bay kanang silbi. Kadumdum gustong damgo gud. Nga kinsa tong nga kuan nasa damgo nako. Dili lang ko ingon pero di na mo gud mi ko na to. Niga. Kuan bay kanang tulog ko dio. Nya sa damgo kanang dula mi mga bata man. Dula mi. Sus natuwang man kana siya bay natuwang. Grabe na tuker na bigay na sa kuan sa bata man. Natuwang na siya bag tuwang. Grabe na mo katawa dia katawa. Grabe na mo katawa. Tapos kuan ko gipuka ko huy. Uy, ganun sige mga katawa. Kasi damgo mo na ito. Nya mata na ko. Katawa gyud ko. Buang. May kuan after effects. Katawa gyud mo ko bayat kay tungod sa joker tong kan ba sa akong damgo ba. Grabe. Kanang itang murag giti ko kayo nga katawa kanang itong maghilak na nganda nga katawa bay. Lain ginabay sakit ka ba sa panga ba? Pangit gani kanang kuan bay rag. Lain gani kanang pagmata ni mo nya. Kuan gud bay kanang pagbasa ka nang gikan ka sa kanang gitik bitaw or kanang grabe ni mga tawa. Pagmata ni mo nga kuan kay hype kay. Energetic like kay ito. Try yung kanang sleepwalking. Ikaw? Daw. Yeah, words. Amot hindi ko motuoy kay kadumdum silang mama man good bay Rihanna. Amot lang tinuod. Kuan bay na college mi sa una ba? Kanang usa mo ginang kanang overnight ba kay tungod kay magbuhat og project. Nya muli mi isa bay. Ang isa kay muli gid ba? Sige sisig uli taga kuan mo di gid sa matulog dira. Sige. Kuan na. Muli na po sa bisag pa lang gabi dito bisa matulog sila. Sus mga kung tingala mo mi nga kanang sige na sag uli nga kanang di gid sa mo kay matulog og lahi nga kuan balay. So siya man ning istorya sa mga bay
kuan kanang every hilantan daw kuno siya. If milantan siya, di gud na mawala. Dapat mukuan gyud na siya, nagi na siya sleepwalking na siya gud every night. Siya na yung mga gate oy. Pag matulog na siya, lagi kayo eh. Abi kadlok ng tao lagi matulog lagi. Oh. Roommate lagor man na may lain na. Oh, yeah. Okay, kita gagturbod sa Malay-Balay. Wala siya ni ano. Boarding house. Ay nanay na. Nagkuan ba yang kuan sleepwalk niya kay nagluto. Oh, wala ina na. Kuan ba kanang una daw nang kuan na nagibantayan sa sleepwalk sa iyang mamag papa kuan kanang mata sa dia. Huydong. Bakla siya. Mangka. Tungod dia gawas. Yan ang istorya ko ay. Kuan ba gablihan ang kanang yung pultahan. Ano yung papa nga sagdi. Nigawas na magid ba dito sa gate. Mugawas sa gid tawa. Kuha. Alay may kadawat do. Ilak ni ganang gate ana be. Ilak nga na kanado. So kagawas mo gid ay. Natulog siya ba? Wala ka balon sa buhat. Okay, amot lang tinod dong sa kuan. Sa akong mama nagiingon kay. Tulog na bintana na to alas 12 sa gabi bro. Nagkuha daw flashlight niya. Kuan daw ano. Gawas daw kong balay niya. Wala nakabantay. Wala nakabantay ba nang ayra nakabantay nga kanang nado ko dito sa kuan. Ano ko sa katong di ba tong balay na mo. Then patuo ka dito. Di ba tong Murag crossing. Ito daw sila nakabantay ba kay grabe nang awa sa mga ero ba. Nawala daw ko niya abre ang portal. Mando, ano sa bibo yun? Unang isubay daw ko na sa dalan. Nado ko na ko dito ng dalag flashlight eh. Pamangutan na sa man ka. Apasan na ako sila ate. Nado ko na gabi ka daw do. Dumdum. Ako dumduman na eh. Marag dili ko matulog na. Isa to tinood kay. Ano kay na bay may pag ay di bay. Mga bata pa ko ato eh. Ano mo sa nita ba? Bang magyata. Di man sa ito tinood ba? Unsa kay tawagan ng dili ka kalihok? Pero mata ka. Ay kanang nana. Pero mata ka. Dili man ba? Paralysis sige. Sleep paralysis tawagan na sa English. Urom na no. Urom na sleep paralysis. Sige nga na si Jiril sa una bay sa boarding house sa una. Kawan ninyo. Dili pod. Gabulong giurom siya. Kanang ana sa daw sa dingding kanang silbi. O natulog sa dingding ana. Nya mo kabulo. Tulog na si Jiril. Nya sayang hunona bay kay kanang nagid mi. Kay tell bay sa hunona. Sa yang hunona bay kay kanang pakaw ko ninyo di na istorya bay. Di ganyan mo istorya kay gusto na sa bakod ba pero di sa kalihok. Mabasa ko na niya nasa dingding nakasulat ba yung basa-basa ro na niya. Ampo siya aton nga lagi mo ni kuan na siya nakalihok na siya. Noong kaya kauban na sa barko sa una kay puro mga oromon. Digan kayo na dagay mga oromon sa una joker kayo. Ana lagi ang giorom ba yun na. Ipukaw na kay nabalaka ko ba. Nga, lugar kanya akong higdanan. Yung pag-abri na sa akong kortina, nargo siya gigda sa akong tumangan ko diya sa likod din. Yan lo kay, yang natural lang nga hagok kay. Natural nga hagok. Lahat naman mo hagok din, dalas turya bo. Ayaw, lagi. Ano yun? Yan eh. Kami nung nanawag, kami nung nakatawag siya po. Maragkatawag wala pa nung labdan. Yang kay lahat man, putol-putol man. Ayaw, lagi diya. Ayaw, lagi. Ayaw permanente. Saan mo na magtanaw? Gilili na sa kortina. Daman mo, tawag na. Di mo urom. Ay, magana na. Pero di siya kalihok gyapon. Ay, urom, mata na siya. Di siya kalihok. Ano lagi paglili? Saan mo niya? Di man gako na. Ayaw niya. Wala yung cellphone. Ang cellphone, ginasa yung kamot ba? Pag kulog. Tulog good. Gipukaw ninyo. Gipukaw na. Buwana na. Part. Kira ka. Ano sabi? Dugay ba kayo mata? Part. Uy. Yan, nilingi na ko daw mga kauban lain ba? Parang isa kami dito sa namin daw. Uy, nung sa, kira ka? Magmata niya kay, Saan man? Okay na ka. Sige, mag-ayaw. Saan ka na? Ako man. Balik tulog. Marag wala. Nagadaot, boy. Yeah. Nakamata na ang tanan. Nakamata na lagi may tanan natulog lagi. Ate kayo. Ang damununo ng mga ganang birdmate kay Kwan sa una. Si Vincent.
Kuan ba dula mig Minecraft. Vincent Sila, nga. oh. Minecraft Vincent. Oh, Vincent. Vincent Tigmo. Full name. Dula mig Minecraft yan ni Jeril. Na lingaw na kay may bay craft ng mga sword nga kuan mga pamatyon mga zombie ana ba kalit mo sag bangon bay asa Rich bangon pagid bay bangon Rich i-try gali ang hammer ha ang hammer ba i-try ang hammer sa kuan tulog di balik yaw may hammer sa kuan di ba sa Minecraft gusto tulog dito bay daman dito grabe katawa sa kami gugma bay. Ya kabalo kadamdam sa tingin ko ni. Ay nakadumdum sa way kana nakamata sa bagay nag-ingon sa hammer. Ingon sa banteng ngano ingon sa hammer. Tulog na. Nakalitan. Daman kasi alimakawan na. Oh. Uwang nakamata sa yang daman. Ya. Sige, sabay siguro kay mo ato, marang kasabay din sa. Buguya kay. Ngayon na para nang kana nang lasing na kay bang. Oh. Nya. Lasing. Zaman. Para nang kan lasing na kay bang. Nya. Para tong dito sa lang kan Kendrick nga. Sa lasing na kay kabalo kan sa istoryahan. Kanang makabalo gyapon mi daw kan istorya sila ato. Grabe ka daot boy. Pero may gani kay mata gyapon ko atong pagkuan boy. Pag playing kick niya ako. Ya, si Uncle yun. Bigyan si Uncle yun. Isang kayo. Pag sumbaga na noon. Right hook na yun. Right hook. Uy, Uncle eh. May kasi yun. Okay, call katong Uncle nga namadlong sa mga maayad. Sorry kay Col ha. Yung luya yun nga. Sorry kay Col. Agad tuyo, agad Col eh. Mga darin na may mag-sorry. Darin na may mag-sorry. Kaya may mabalik niya. Kinaulo na may. Itong bago lang namatay karon ba? Assassinate. Nga ba siya? Katong assassinate ba? Katong may kasi mga storya ba? Ay, wala si ba? Kurt. Katong sniper siya. Ito si Kurt. Kalimot ko ato ba ito. Ngano bitong nahitabo to nga kuan? Nga issue? Gani. Buhat to nila bay. Kay parang tao mag-focus na diya sa kanang social media. Wala di na rin sila mag-focus sa news nga pagawas TV. Sa news mong ato ba kay si Donald Trump. Na siya gipurag napadala bitaw nga sulat sa una ni kuan ni Jeffrey Epstein kailan kana? Wala ba. Jeffrey Epstein ba mo nang number 1 nga kuan sa una sa human trafficking sa una diya sa kuan sa gawas USA ba. Na siya gitawag nga island bay. Tawag kay sa tawag ato yati. Na ngalan na bay kanang island ka island iya sa island ngalan iya gitong island i-purchase dato ko guys dito ni ipadala ang mga kuan mga babae bitaw nagikan sa gawas or naman siya kanang naman siya mga airplane nga mga private plane basta dato na gikan kay mga private nga mga boat ana so ma-transport gani mong dili na moagi sa kuan guro sa lahi nga kuan no ito basta kay si Jeffrey Epstein kuan siya number 1 nga kanang human trafficker nga nang mga babae pag nga mga minor de edad ba. Nya sayang island by name ng mga bisita nga mga dagko nito kayo. Wag silbi di na siya sa unang panahon ana ba. Mga dagko yung mga ngalan bay mga bisita dia sa kuan sa island o taga Bulon sa ina. Sa bitaw dia kaan bay kanang nay kuan si Trump bitaw din nato. Kanang gisulat padulong kang Jeffrey na kanang Jeffrey Epstein kanang murag pares ra gyud kay tag kuan feel na ko kay magkuan gyud kay tayo ni sinabot gyud tagayo ana ba ina pag sila picture sa una pag tanan nitong dili pa sa president nilik man na bay sa news mo rin tong nagpa kuan sila kanang scandal nga gipatay nito nilang watay gabalog na matay ba to or namatay gyud sa patay gyud sa legit kay ang asawa bay kay wala bitaw nagdrama ana ba wala grief ba wala sa ipay ra kay siya ba. Kasi kando ba basig stage to ba. Basig stage performance na gito. Or basig ipatay gyud nila to. Kung namatay gyud siya or basig amot lang balawan. Pero no. Sabi ka dark na gyud sa conspiracy sa convoy. Basta kay na man ito natakpan wala ta mag-focus ato. Dito na ta focus kang Kurt namatay.
Sagan bitaw kay inana nga kuno kanang gamitan nilang social media ba para kwento para ang attention sa kanang kuan kung rare. Na kanang murag main dapat nga mas main topic karon dari ba. Ug ikaw ba kanang imong i-sacrifice imong kuan ba? Ang imong rook ba para lang mabuhi ang imong kuan queen. Ana ba ana bro? Ang inana lang karon. Silbi mind game sa gyapon ba? Nya basig kuan gali kaning corruption karon no. Di ba ang pinakauna nga kuan ana kay nibisita si Bongbong sa kuan dito sa construction. Dugay na guro sa kabantayan na bay nga construction nga ghost project. Basig na po issue mo tong gihan na pong kuan na po. Yan na pong kuan butangan iyang gibirahan. Yan ang birahan mo to ang focus mo sa tao kay katong corruption karon. Wa ta ka balon say. Wa na ka balon. Nay kuan bitaw na bay ka na tactics. Gali ba? Base no. Now di dali ra kay nawalang kang kuan ka Duterte nga kuan tabunan ko ditso tabunan largo tabunan ditso grabe nga mga kaning mga elites bitaw sa taas kabalo gyud sa mga kuan gyud mga pangutok sa mga tao kabalo man gyud sila sa kuan gyud mga pangitabo gyud kanang mga kuan kabalo gyud sila sa mga ganap karon kanang ikaw kawatan bay lugar ka mo takas silbi nagunaw na nga daan og kuan mo silbi og manihis pa ba lugar og nay senaryo nga kanang nasasapnan na mo. So magbuhat mo ganang sulog drama so mo ring ko to korte mo na no minor yung mga tao di pinsa mo gani story ra mo sila mga wala ina na biya kitabo karon di ba wala pa gyapon na piso ron kung ikaw agi kabalo ng tanan nga kuan apil ka sa didto sa kinsay ako motug-an ko you know pero siyempre mo imong kan imong mga kauban sa una kay inom ya bante kay imong pamilya ko yun ang pabira may gyud sila mo kuan bay mo utaw sa kuan bay sa mga yan ka nang ilang mga storya bitaw nga ilang wala ang mga kuan ba tao bitaw yan napay tao nga anto na nila mawala na sa tungutok nga na corruption para sa ang ginikanan karon nga samot na sila kanang mga tutok bitaw sa balita bitaw di ba tutok may ka sa balita so gaulat ka sa mga bag-ong news so ga-focus ra kato nga kuan bay kato nga mga butang bitaw murag kanang unsay kuan kung unsay mo gawas dito sa news maro tay mo 200 sugo kay mo may napakita sa news gid nya news ba kay may story bisa tinod pod lagi no pero ang tinod pero katoy lapong makita mo ra ba lang pakita pod so, balik kung nasa news lugar bay kani mali lang pagtan-aw nila nya dili ba ingon nga kanang mutanaw ra ka sa isa ka angle ba kay dili ka makita sa full story nya daw pila kuan kanang sa katong nga kuan sa katong nga angle sa news ana inani ang kuan si kani ang moy kuan sala ana nya sa kuan day sa full story day kay kato na yung storya day mo dito kuan day mo dito yung sala day tanan murag kuan ito murag nang ang sa gobyerno karon kay murag mind games murag ana ginawa murag inanar gina murag mind games murag chess talaga grabe mind games og kay syempre kuan ba na ang pinaka-main nga kuan gud branch sa government may mga grabe ka kuanon may pinaka-corrupt sa tanan nga bisag kanang kuan sila kanang nasakpan bitaw sila nga kanang klaro kayo uli kay gyapon oy may uloy nga nagnanay ko dito day usa may kuan nito apil mo nagnana bitaw nya syempre kung sa pinaka-kuan pa lang sa pinaka-sayon nga istorya lang ana kung kuan ka kung inosente ka mapakita kasi yung bank account di ba kita? Wala may mapakita sila bisag isa. Mapakita silang bank account nila kan mga nani lang kuan nila kwarta. Aturong isa nga lang ipakita niya kuan 40 cars. Ay kato lay man to sa kay kuan naman gid sa kanang gid sulod naman gid sa kay napriso na to? Wala pa sa napriso. Yawa 40 cars? Asa yan ang 40 kasakyanan saan man nimo? Di pa basta-basta nga sakyanan dili pa kanang yawal dili ra bios ba dili Rolls Royce grabe ka ba Rolls Royce ba nya igor ka nang pangkuan igor ka nang pang nagamiton na kas na ito habi ka daot lagi na imo sa kol kasi apelyido gani ato kol ato na 40 kasakyanan ba si itong gigisa karon sa Senado ba kasi ito Diskaya nila na saan lugar ni mo na sila lugar mo? Lugar ato lang pastoral lugar? Maabot siguro ang panahon nga masamo ganyan wala. Ay mga tao mo kaman mo
People's Power. Yan eh. Pumunta na pagkakaroon ba kay? Ya, sa Dremoria. Kaya po ni Bongbong Marcos. Pabor magyapon sa mga kuan sa Iskaya. Si Remulia ba bag-o nga kuan karon no? Sa bag-o nga kaning sa ito? Sa ombudsman. Sa ombudsman, sa bag-o nga gikuan, gibutang. Nya anong kuan nga sa imong istorya nang tinud kay. Nanay kuan na puno na bitaw ka na marag kana siya nga tawo. Nanatanan pruweba ba? Marag pwede nimo kanang ihapon na gud nimo tanan kuan, may kanang proof nimo nga kanang say sala bitaw. Nya antod karon gyud pagyapon na priso do. Dato mo. Kaso ni Sara. Gamay atong Yan eh, gamay nga kantidad. Gamay nga kantidad. dayon ang kana inong mga Iskaya o kanang mga flood control wala nila atiman. Di mo kuan. Antod pa karon kayo pa na priso. Grabe mo na doubt eh. Yung gimayo kay pagkadula gid nga. Grabe. Pero may rasig balik-balik sa Senado bay kapila naman ang kuan eh. Pila nakahiring ang giagian. Si kuan si Romaltes wala nila gina-appeal. Apil yun to? Wala siya gipapil og patawag. No. Klaro naman. Nya si kuan si Saldico kay ni-resign. Una. Grabe na Una lagi mag-resign ka ba yun? Una. Ilang una magud kay kung mag-resign ka, wala na kay apilan ang problema. Nya kay di man na inana. Itong isang ni gawas. Dagan man sila. Kaya di si kuno Saldico nga gikan man sa gawas gyapon. Kuan ipabalik, ipauli. Ay pabalik na sa. Nato si kuno Ano ba tong kanang ni ana si Vice President nga Sara nga duha ra gyud daw katawo nagkunit sa kuan daw kwarta sa Pilipinas. Ayang na-mention ba do ka book. Ang isa ba to nasa kuan, nasa gawas. Mo rin to. Di pangutana nganong nasa sa gawas. Kuan daw kuno kanang tungod kay medical purposes only ba nagpa-doktor daw sa dito daw kay wala daw kayang Pilipinas diri sa kuan daw technology. Mo gini pinaka-basic nga kuan ba. Sa tanan kuan tanan nga kanang mga government bitaw nga kuan kanang mga gikan na kanang mga problema. Gawas na sa daan oy pagbantay niya ng ang flood control na kuan na. Nagkuan lang kana nagpakuan patambal lagi daw. Patambal ba sa katuig lagi daw kunoy. Dami ka dapat ba sa katuig lagi daw kuno sa magtambay dapat. Amo na nagsa? Ako tulos. Nya iyang kuan ito medical treatment. Nya kung official sa dito, isa lugar sa katuig magtumkan tambay lagi dito nga official man sa dari sa kuan Pilipinas. Gyapoy klaro gyapon. Batik king kuan karon kay batik king gobyerno ron gubot ko. Okay makita nga kanang kuan Okay makita nga kanang galyok dito. Nga nang marag yung makita na gid mga establishment nga dili pa gobyerno ang sa kanang buhat ana kay ang kuan na pagid kanang mga businessman na pagid. Yun sa man lang kwarta ba? Dagan nga sila kwarta Ano mo undang na si Saldico ba kay mas kuan na gud mas dako pag kwarta kang kuan libron. May kadawat lagi na. Halo ba ng iko lugar. May kadawat ipakita nga tong gross ba. Gross nga income. Kuan na lagi na tong 852 million ito. Ang kanang kang libron. Gikuan ray kang mas daw pang ko may kadawat lagi na. May kadawat. Kita magani may kanang mga normal at nga mga kuan kita nga normal nga mga Pinoy bitaw. Marag bisag $1 million lang ba. Kanang $1 million sa imo na sa imo bitaw. Kuan noy. Buhi na ka. Tama mamatay ka. Gali no. Tanan na bay. Ato na basta. Bay, ana bay. $1 million. Lo. Pila man 50 million ka pin. Biba ning kwarta. 50 million ka pin na. Unya kasi mo tinuod kinabuhi anay. Ba? Uy, kanait. Ala nga $1 million, 50 million ba na kapin peso. Kung na 50 million pesos nimo anay mo hantod mamatay ka di pa na hurot Ali. Kung normal lang ka kanang kanang para sa to ba mindset na example. Na $50 million ay na 50 million pesos. Imong budget nimo sa imong balay 3 million. Balay og yuta, sa 3 million. Sakto ra gud nang sakto lang gud sa balay. 3 million. Sakyanan, wala nabot og million. Bisan pag 1 million, sige ta 1 million. 1 million sakyanan. Or bisag 2 million ba ng sakyanan? 2 million sakyanan. Yung mga gamit, appliances, yung mga tax nimo bisag pang taman 50 years nga tax. Atong mamatay ka, surbol. Wala ra di ra moabot og bukan 20 million no ano. Ay mo. Diba?
Minsan pag trip na ang 30 million. Ikaw si Mr. Beast, panghatay yung kwarta dia. Oo, ikaw si Mr. Beast. Pahimong $1 million ba igo ray hatag do. Grabe ka. Nako diri sa Pilipinas og panghatag tag kwarta Murag. Ay na ba kanang ga Mr. Beast diri. Wala say Beatmaster ba? Beatmaster gali. Soon kanya yung paano ang tono niya no. Yabil tono. Ang tono. Mo nang makakuan ba maka-engage yung mga kuan ba mga tao gyud ba kay. Pero di ko makuan. Bro, di ko makuan siya ba? Kanang okay naman siya pero ang maganan ko sa iya kay kanang hatag sa kwarta pero ang kanang kuan kanang ilang kanang pag-awat niya sa kando kanang content kay di ko ganahan. Service ni gayo gud. Nagi kuan ba kanang ni labi ka copy sa anyway katong kuan dili mo buhi kana ba katong kuan ang huling ang kinsay last nga mo kuan ba ang last na kanang last man standing nga dili mo buhi sa kanang anak nga butang kay yana kato yung gitong gisuon last one that holds it keeps it ano ito nga nana man to Mr. Beast nga kay yang Tagalog Bisaya ba na siya no Bisaya taga kuan naman gud na ay nagi sa katong kuan may party nila ano ng Almoralde ba Bisaya nga mga kuan ba mga vloggers pero kung kuan ba kung imo noon kay ni kuan yun siya kanang igato yung pag-awat niya kan Mr. Beast ni kuan yun siya ba ni boom gyud sa ato Beatmaster pag ngalan layo ra kay ba kanang kuan kay ba kanang layo ra kay kuan difference layo kay difference di ra nimo makita nanay gapon yung trip niya maghatag kwarta ang kuan pero siyempre kay murag may entertain mga tao maboom samot na kanang wala kay ka Mr. Beast kuan no murag siya tong silbi kuan ba lagi murag siya una kanang nainana bitang panghatag kwarta kay kwarta ba adto ko kuan ba Antarctica ba Diba? Tanawan ko tong one ice full. Mo di Mongolo here pinay kuan. Yo ka banda ka to. Kuan ba? Si Mr. Beast ba? Gipungutana si Mr. Beast. Asa nga gikan magag Antarctica no? Ya gingnan ni bay. Si Mr. Beast. Asa gikan magag Antarctica no? Nakadto naman ko dia. Ana siya, Mr. Beast. Niya na rin to si kinsa tong yang isa sa live stream nga dato gyapon kayo niya. Nakadto po ko dia, nakadto po ko niya na pod. Ana di siya ka Mr. Beast nga katong nag-interview ba nga. Have you seen the ice fall? Kan ba kanang ice fall lang ano? I've seen it niya na bay. I seen it too. Niya na tutong ko nang mga saluyo nang ya nakalimot lang ko sa ngalan ka tay. Ha? Unsa ka nang nag-stream mo to sila tulo. I've seen it too. Ay si kay Sinat dili. Kuan sa white guy nga ay white guy kalimot kun sa ngalan bay sa niya na isang I've been there niya na si Mr. Beast nga sa kuan gikan ko dito kita na kong iyan ang ingon bay but amot lang pwede ta ni ingon sa camera niya si Mr. Beast unsa kay lang gikuan dito kanang gitago nasa dali kuan siguro kay nasa lang gibuhat siguro dito gali or nasa lang gibuhat or nay katong kuan katong nga place kay marag nay bawal buhaton siguro dili basig nay kuan dito nga kanang dili ikuan sa public bitaw kay kanang basig na dito ang truth ba sa tanan ba sige na pa ilahin nga country dito or basig tinutong flat earth theory bitaw nga katong wala ni kanang sa hulog na tanan ako kani nga ba wala mo lagi ingon pod or basig na black hole dito nga kanang daw kayo tagabalo ibo ta mga flat earth kuan ba kanang ang mga astronaut ba nakakita ba sa kuan lagi sa shape pa lang papagawas nila so makita yung shape sa earth or nigawas pagid ka sila sa earth more dahil problema din dama na din sila sa taas de sila sa taas naray sa lower naray sa taas mo na pag GoPro kay niya nang nilingin na yung kan pero lingin gidang earth so naglingin earth pero story ako nanganganan pero katong umpot lang katong tinuod ba tong kuan bay katong first land sa moon ba kay dagan kay nang leak bay nga dili na tinuod bay kay urag sara to sa urag set ra bitaw to urag legit to bay sa una pag ito nga kuan sa una pag ito nga kanang picture pag nya true na kay kuan ba true na kay nya na pag sila kuan good moonstone pag si Neil Armstrong daw number 1 sa earth daw niya kuan kay number 1 nga nakatapak sa earth sa earth sa moon niya atik na daw tong tanan bay kay ang flag daw kuno kay hangin niya wala bi hangin daw ang kuan so atik lugar to
Mabrinrat di ka sa mga Unsa kay kuan mo? Unsa kay kanang murag law sa kuan sa gravity bitaw sa gawas bitaw. Oh yeah. Unsa kay loan na ba kanang unsa kanang lugar ning magbutang kag kuan. Siyempre lugar itong bato. Hindi mo punit kag bato, ngay mong ikuan lugar punit kag bato. Ngay mong ibuyan, mulutaw. Ana lugar gyapon ito lugar gyapon or siyempre kay gravity man daw. Yaga. Og nakasamon na gravity mo mukha na sa hinahinay ka ana. Daw lugar kung katong flag lugar. Mulyok lugar gyapon tong flag lugar. Inigana nigibutang nimo flag lugar imong ana. Oh. Pak, ngay imong ipastipot. Gali. Dili mulyok na stipot bitaw na. Oh. Mo pa no. Dili kaya sa mulyok lugar dapat. Mo pa na stipot na sa diya. Stipot na. Nya kay so dapat kan man na may gapoy kuan na may kanang mas gyapon ng kaning kuan ang katong flag. So dili siya mo straight mo piko gyapon nang bragdaro gyapon nga kanang di ba yung ano nimo maginihinay lugar siya naog lugar parang naog ana. But abot lang nay kuan si Neil or kauban ni Neil Armstrong. Kinabot kinsa to. Isa to sa tulo sa nakaabot sa moon. Tong kuan nga tong ero. Tong ero to nakawan na nga niabot sa moon. Oo. Experiment. Ero ba to unggoy? Og tao ba manok or kuan. Sa ba to? Kuan bay. Anang narin interview ba nga pila na kay years ba pila na years na itabo. Gipungutan na nga. Tinuod ba ang kuan kay nan may nagawas nga mga TikTok nga kuan. Theory ba? Kuan nga dili do na ko na tinuod. Anang tinuod ba ning ano kanang nakaadto mo sa moon. Nya siya nga dilay atik ra to tanan na niya. Nya na mga sa nag-joke ra to sa ator nagkuan na. Joke ra to ya. Joke ra to no. Lain kay to ni kuan. Lunch ilang rocket niya. Lugar to paingon lugar. Ba. Wa ka balo. Wa ka balo ya. Ya katong sa una ba pag kuan sa government ba nga ang alien da kuno kay tinuod. Ila nang gi kuan sa public. Ang alien da kuno tinuod. Kuan bay. ang mga tao ato nanghadlok. Dili sa alien bay. Nahadlok sila kay nganong nag-story sila ingana anong karon pa nila giingon. Basig na sila gitago bitaw. Parang ingana ba parang mga kuan sa tao kay diya sa lay na pod nila kuan. Ang ilahang mga focus kay dito na sa alien nga tinuod. Kanya tong The Simpsons ba? Simpsons nga kuan. Lay may tila kay kuan nga tinuod. Ami ka daot nga dagan may sila episodes ba pero uban episodes nga tinuod. Ba? Di pangutana gitong author ato ba nga time traveler lagi daw siya. Asa nga wala. Timing na tingnan mga iyang gabuhaton nga kuan kanang ipakon ito. Nang cartoon niya tong sa Simpson. Kay moy kuan sakto kay bay. Moy kay tabo abi ka daot na. Like ang Tom and Jerry magani na tinuod gani. Nga sa dagan kay episode ng Tom and Jerry bay puro mga short film. Way tinuod wani tinuod. Tinuod dito kay katong nasakitan si kuan Tom and Jerry. Yeah. Nato dark kay episode sa Tom and Jerry ba. Nami to kita ko ato yati katong kan ba tong Musik press da. Like katong napakamatay sila. Wato ba sabot? Sabot do. Wato kasabot nga ganung ngato bitaw to. Kanang sa ato sa una kay Joker kayo ay si Kandia si Tam kay na sige panguyaban. Gold digger nga bae buang. Gipang gold digger na yung mga aming kadot niya. Kapoy na kay si Kan to. Kanang gitaga niya bulak. Tanan niya mga savings. Pakita siya ng bulak ng perting daghan naghatag ni Bakbay katong yang karibal. Manito gitagaan niya kanang sing-sing. Ay, sani? Sing-sing. Tong diamond gamay kayo. Diamond gamay kayo. Allah. Ay dili kuan pa man ito. Una kay kanang nagpasikat sa sayang sakyanan ba. Kuha sa sakyanan dio. Kanang kuan ay ligsan isang back din. Taas kay. Di ba traktor man tayo traktor? Dili kitong karaan kay kitong untol-untol karaan kay gamay katong. Ay mo dito una ditong sing-sing bay. Di ang una to ay nang comment to ni di ba to pag una niya dito ay nagmisita. Kaya una to ay nag-comment to nang murag si Tom and Jerry. Kita pa si Jerry ato nga tanan pangitabo. Gali. Nya, tanan ba? Wala ni sila nagkuan. Wala ni sila wala away. Focus gyud si tama tong kuan, tong babae nga iring. Ay, una to kay lipay ba siya to makita ni sa 6 ay gani mo yaban ito. Gibuak niya tong kanya gibuak niya kan may hang. Ay wala pa itong gibak nang gatag pa sa kuan ni itong mga una kay
Flowers. Bulak. Flowers. Magasunod to kay itong kuan. Kaya mag-date lagi to atong sakyanan. Kaya dumatang ibuak na niyang kuan, iyang kansiya. Pagbuak agian naglimusin nga grabe ka taas. Grabe ka taas do. Okay, wag. Ano to? Nagpupusag ka ng sing-sing mo to. Sing-sing. Propose na propose. Una ba una kay wala naman sa kuan. Wala mo sa kwarta. Akuan sa diaw kanang nangutang. Dagan kay siyang mga papilis ipang kuan wala. Yani to. Og di makabayad kay kanang kuan yang kidney. Pirma, og di kabayad kuan yang kanang sani. Yang mga organs wa. Yo nagbutang gito ba yung mga organs niya. Kita to, di mo nagkasabot ato. Gani. Wala may katawa na to. Katawa na to. Hak. Pagkakuha na sing-sing, gamay kay nga sing-sing, gamay microscope oy, gamay microscope. Gani. Ikaw natong kan atong scope ba? Horoscope ba to? Horoscope ano tawag na ano? Gamay kayo. Pakitaan mo to sa gihatag ni Baka. Pating sigaha ba tagaan sa kuandaan itong pang-welding nga mas siga kayo. Para dili mo. Ito, nag-inom siya bay. Ang giinom kay gatas. Gatas. Mga tawag nagkanya tong. Purog mo to, nag-get sabay kay kanang hubog-hubog mo ito. Nag-get sabay. Ang iyang kanang gatas, siya gatas, or tigap-tigap pa diyo. Hubog daw ko, hubog. Beer. Ganto. Ngagi pa kitong kuan, ngagi pa silang. Hindi ka na nag-inom sa ato niya. Gagian mo sa atong kuan ito. Just married. Okay ba? Ito na kinuktok dito sa release bay. Naloy si kan bay si Jerry bay, magali kay nade say kanang kuya buda kuno nga kanang pares gyapon. Ano ko kanang picture yo. Just married buda dayon sa labay gyapon, grabe ka daw. Apat silang doy. Kanang nuktok. Yo ta kabulo bay nga kanang mo nagpakamatay man sila to kay dapat naman nila kuan ato ba kanang maabot unta nga train ba pero nakita ba orang silbi torang circle nga block. Circle nga gyapon. The end na ba? Dark na po tayo na nato. O ka na matay kayo kasi lagi. Matay sila sa release. O siyempre kay anime sila kung basag agian sila kay murag kuan ka na murag sa to daw na ang mga bata kay di murag ganina sa to bay pang kuan to bay pang dagko ito nga joke bay. Ito kani sila ka get sa to bay mga tao nga kani mga nanay kan para sa to may mga get sa to. So welcome guys back. Welcome back guys. So kung nalingaw mo sa mga episode gano'n, balik kong like and subscribe sa subscribe and download this in the Spotify. Then paki-share mi sa video karon. Then among ko nami guest next time. Di ba natay guest sunod? No. Sa among next episode guys, na guest. Tingin sa tan. Humot ba? Basta, umabot mo dire. The end of the video. Just comment Tom and Jerry. So, see you in the next episode. Boom!